Hello guys. So for this video kay atong i-continue tong atong discussion about dependency injection. So basically atong na discuss no nga naay duha ka type which is the constructor injection ug ang setter injection. So first is magbuhat ta og interface which is katoto ang discount service. So sa discount service no magbuhat ta og function nga get discount. So float lang na siya kay para. So since nabuhat na nato to ang interface, buhato na pud nato ato ang class nga mo implement ana. So pangalan nato discount service MPL. Then add lang nato ang interface discount service. This one. Then click OK. Then finish. So na natin discount service MPL or implementation. So diri is butangan na natong static value nga 10. 10. So atong buhaton is aton ni siyang i-inject diri sa to ang dry good product. So unsa na to siya pag-inject? So first is dry good product mong buhat ta og constructor niya. So meaning kung ka constructor is mainly ang ngalan na sa imong class then nagbuhat og function na. So public ngalan sa imong function ngalan sa imong class nga imong gihimong function mo na siya ang constructor. So basically ang atong buhaton is for example nato diri public discount service. Discount. So atong buhaton is atong inject diri meaning ani is kini siya nga class or kini nga function is tawgon ni siya or i-initiate ni siya dito sa lain nga class. So while ka-initiate siya dito is i-inject ni niya nga dependency which is ang discount service. So ato ring buhaton is naman ni siya sa gawas. So atong buhaton is ang ato ang discount service sa sulod. Sorry nakapat na siya is private ni. So sa sulod which is ang kani this the discount service within sa to ang class is ipasa na to ni siya which is gikan sa gawas nga ipasa or gi-inject sa to ang kuan. Then kining discount services sa for now is ato lang i-add para makita lang ninyo. So ato lang i-add lang. So para kung i-add na diha. Then so since mo ni siyang ginatawag nga discount constructor injection, so atong buhaton dito sa main app kay wala man diri kung makita ninyo wala diri si discount service so kung ato nang ipadagan run as job application sa main app na to mo encounter mo og error since walay gi-inject nga dependency, meaning ang kaning dependency na to sa dry good product is dili makita sa to ang string. So sa next video ato ning i-resolve then atong i-inject ni siya or atong i-inject through declaration diriya sa to ang application context. So meaning atong i-register
ang discount service has been diri sa complication context aron magamit nato napasa nato sa to ang dry products. So that's it for this video. Please like, share, and subscribe. So see you in next video tutorial.